Hi guys, Don Romantico in the house yo. Kul, ang gabi sa inyo nga kul. Naaga istorya kul ba? Naday ko ano na kul. Naday istorya ng iring gani kul nga. Ilubong ngayon lang tayo kul atong paminahon kul. Mama Angel, take it away. Yan na si Mama Angel guys. Go Mama Angel. Nadunggan na po rin ako sa kuang papa ang istorya. Kay sa una, pag maglubo may og mais, no, paspas kay may makalubo og mais kay magstorya man ako ang papa. So isa sa iyang istorya nga dili jud nako malimtan kanang iring nga nganong ginatabunan sa iring kung malibang sila. Naa na siya story ingon sa kuang papa. So isa daw ka adlaw naglaag-laag daw ning iring. Suri-suri siya dito sa kuan ba sa lasang. Nya sa dugay niyang suroy-suroy, nakadungog siya og tingog. Naingon ba, tabang, tabang. So natingala ang iring, kisa man ni. Sus, pagtanaw niya kay naaman day isa ka leon nga nadatugan og dako kayong bato. Dako jud kayong bato. No, dili jud makuan sa leon. Dili niya madaog ang bato nga nakadatog sa ihang likod. Ana ang leon nga, tabang, tabang, tabangi ko iring nga makuha ning bato sa ako ang likod. Tapos ang iring pod naghuna-huna. Ana ang iring nga, dili ko leon oy. Kay kung tabangan ta ka, imo kong kaunon. Ana pod ang leon nga, dili lagi. Promise na ako na sa mga iring. Dili ta jud kahilabtan. Ako jud nang tan-awon nga dako kayong utang kabubuton sa imuha. Nag-isip ang iring. Anang iring nga, dili ko oy. Kay imo lagi kong kaunon. Dili lagi. Ana ang leon. Promise, dili talagi kahilabtan. Kay naluoy lagi ang iring, iyang gitabangan ang leon. Gitabangan niya para makuha atong dakong bato nga nakadatog sa likod sa leon. So karon, nakuha na sa iring. So nakuha na to ang nakadatog nga bato sa likod sa leon. Paghuman, ngisi-ngisi dayon ang leon. Tagwang dyan yung leon good. Parte na yung ngisi-ngisi. Iyang gisimot-simot ang iring. Iyang simot-simot ang iring. Ana ang leon. Kaunon ta jud ka karon iring ka kay ganina kayo ko nga gigutom. Ana pod ang iring nga, ayaw leon. Ni saad bay ka sa kuha nga dili jud ko nimo hilabtan. Kung tabangan ta ka, dili ko nimo kaunon. Ana pod ang leon. Wala na ko'y pakialam sa ako ang gipromise sa mga iring. Basta ang ako kaunon ta jud ka kay gutom na jud kay sa nga tanan. Kay bright man po ning iring pod, nakahuna-huna po ang iring ug pamaagi. Iyang giingnan ang leon nga, kadali lang leon. Ato sang testingan kung unsa jud to kabug atong bato nga nakadatog sa imuha kaganina. So kini pong leon pon nga tanga-tanga, bugo-bugo pod. Wa siya naghuna-huna sa buhaton sa iring, di ni sugot ra pud siya sa kondisyon sa iring. So ni balik siya sa iyang pwesto. Gidatogan sa iring og bato, pero dili tong bato nga nakadatog sa iya ha. Ana ang iring nga, unya leon, kumusta man? Asa may bugat ani kaganina? Ana pod ang leon nga, ay gaan ra kayo ni iring. Mas bugat jud tong kaganina. Gibutangan na pod sa iring og bato. Ana na pod ang iring nga, unsa man leon? Asa may bugat aning batuha kaganina? Ana pong leon nga, dili jud iring. Bugat jud kay tong bato kaganina, gaan ra jud kaayo ni. Gibutang bitaw sa iring tong nakadatog tong bato. Gibutang niya sa likod, iyang paligid. So nadatogan ang leon. Ana nang iring. Unya leon, asa may bugat? Kining bato, karon or kaganina? Ana pong leon nga, mas bugat na dyan ni iring. Tanggalan na ni sa akong likod. Kay di na ko makagwanta. Parte na dyan bugata. Perteng dagan sa iring. Dagan ng iring? Parte niyang dagan kay alangan og makuha tong bato sa likod sa leon. Di kaunon man siya. Di. Ana ang iring, anang leon nga, bantay lang dyan kang iringa ka.
pag makit-an tagani ka, hastang tain nimo ako jud nang kaunon. So sukad ato, mo nang malibang ang iring karon, iyan ang tabunan kay gibantaan day sa leon nga pati ihang tai kaunon sa leon. So mo to story guys. Mao din eh. Mao din eh. Kalau kau gini iringan eh. Ada istorya deh. Mana sa istorya? Ada istorya deh, Kul. Oh. Paggawa kalau segini. Ayaw pun, Kul.